Ang lawag agianan paingon sa sulod sa templo, ang dakong lawak sa sulod ug ang dapit nga labing balaan. Gihaklapag kahoy gikan sa salug ngadto sa mga bintana, o kining mga bintana mahimong sirhan. Pwede ang bungbong sa sulod sa templo, gikan sa salug hangtod sa ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan sa mga palmera ug sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera ug sa mga kiruben nag-ulhos-ulhos. Matag kiruben may duhag ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid o ang usa ka nawong sa leon o nagatubang kini sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo, gikan sa salug ngadto sa ibabaw sa pultahan. Kwadrado ang magahaligi ni hinih. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod, mga suking tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giulukan ng kahayag sa pagtuong Katoliko anianaw sab sa kahanginan. Dinhi sa dakbayan si Dipolog. Arimen Dipolog, DXDR 981 AM. Sige hapon ako muingon, maayong utok kaninyong tanan, no? Diri sa paganaminaw gyud sa kahanginan diri sa Dipolog. Usbon kumayong udto kaninyong tanan. Galang usab diya sa internet online si Veritas mo gyapon mo ingon kaninyo have a good day. Pizza size sa bulan sa Mayo tuig 2012. Hapit na usab do sa ulugan nato ang kapiestahan nato. Patron nato, Senior San Vicente. Inaot nga maog hapon ang mensahe sa kapiestahan. Pasidungog sa atong patron, Senior San Vicente, nang hinaot nga malabas nato ang mga mensahe, ang pagkamaayong diwa sa iyang pagkatao niadto. Isip sa ka-Kristiyanos mao na nga ato siyang gipasidungkan. O gani no ang atong maong pagpasidungog kaniya nakaagni usab og mga pagsaway kay lagi kuno usa ka pagsaulog nga matud pa sa uban pinagano tungod kay daw ipakabathala o ipakadiyos nato ang maong santo. Apan gibalik-balik na nato dinhi sa atong mga tulumanon nga ang atong pagpasidungog kaniya dili kana pagpakadiyos. Kay kung doon naman tayo gihimo nga pagyukbo kaniya, isip pagtaho dili man na kinatasan nga matang kay kanang gitawag sa Grego og latria, kanang simba nga ay kahatag lamang sa Dios, dili na mo'y atong gihalad kaniya. Kung doon na tayo gihimong pagpasidungog o pagyukbo kaniya, kinausa lang na kamatang sa pagtahod, pagpasidungog isip bayanis tinuhuan, o gana gitawag nato ang pagpasidungog kaniya o pagyukbo kaniya, gitawag na sa Grego o dulia o sa in English pa veneration. O lahi ng veneration nga para sa mga santos, ug sa ilang mga larawan lahi po ng adoration nga pagsimba nga pagpakadiyos, lahi po na. Ug ang tinuho ang Katoliko, kung doon na tayo hatag sa Dios, mao na ang kinatasan nga matang sa pagsimba nga gitawag sa Grego og latria. Doon na kalainan, no? Akong usbon doon na superlative degree ang yukbo sumala sa atong
pagtuon sa Biblia o kini wala makuha, wala mahibaw is o ba na itong mga igsuon bisan na taliwala sa ilang pagbasa-basa sa Biblia. Maulagi na magkulangan yun ta, maay insig yun ang atong kahibalo mahitungod sa Biblia kung mubulag ta sa matuod nga simbahan nga original nga gitukod ni Kristo ni atong unang siglo. Daan ang nag-ingon si San Juan ya sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga dili maayo ng moingon ta nga sakop tas katiling ba ni Kristo o sa kapunungan nga gitukod ni Kristo nya mubiya ta niini kay magtukod ta og lain. Infidelity ka na, labi na kung nasayod ka nga dili maayo na imong gibuhat nya imong yung gihimo. Kay usa ka importante sa atong pagtuo ang panagiusa nga wala ng panagbahin-bahin. Kung doon na may mga apan diya sulod simbahan atong tabangan o sulbad o kung sa mga problema, dili kay mag-iyahay tag pangluksog maghimot tag laing pundok o tinuhuan. Samara ka na sa pamilya, mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw ang magtiayon. Dili usak ka solusyon ang pagbulag kung doon ay mga problemang ikahinagbo sa sulod sa mong pamilya. Challenges lang ka na, hagit lang ka na sa kinabuhi. O unsa ka na mga disagreement, mga panag-away baka, panagbingkel, hagit ka na nga unta. Mahimo tag mga lakang uban sa pag-ampo nga masulbad ang maong pingkel. Inano sa nga atong pagpasakop sa original nga simbahan gitukod sa atong Ginoong Kristo ni atong unang siglo. Kailangan magmaunungon ta ug doon na may mga apan diya sa sulod atong tabagan, istoryahan, tabagan atong ampo nga unta masulbad kanang mga padagbingkel o mga apan diya sa sulod. Kay klaro naman ni Kristo nga sa dili pang iyang second coming, sa dili pang iyang ikaduwang pagbalik ng mga igala aron sa pagkukum sa mga buhig sa mga patay kana sa general judgment, naagyod makita ang mga apan mo nang giterminuhan niya, gihinganlan niya mga sagbot kon grace in English. Ana sa Mateo 13:24 ngadto sa 30 nga gihulagway niya nga iyang gingharian diri yuta sa dili pa ang iyang ikaduhang pagbalik, makita gyud ang duha ka matang, duha ka kolor ang itom ug ang puti. Gigamit niya mga pulong mao kana mga trigo ug mga sagbot. Mga trigo referido sa mga maayong sakop sa maong gingharian. Mga buutan o gang kadtong mga sagbot kadtong mga midumili sa pagbuhat o nagsupak-supak sa gitudlo sa maong simbahan o nang dunaw sa mga dautan. So kung makita ng duha mo nang dili kita makaingon nga limpyo na gyud, no? Kung moingon ta nga ang atong simbahan limpyo na gyud sa di pa mobalik ang atong Ginoo sa at present, wala matingala mangalinoon ta kung ang atong tinuhuan puros na limpyo wala na mga apan. Kay gihulagway namang daan ya ni Kristo sa diri pa siya, no? Wa pa siya mo balik didto sa langit, din siya gikan, no? O giklaro na niya nga duna gyoy mga igsuon nato nga dili magmaunhon. Mo nung dili ikatingala nga daghan usab mga sakop sa simbahan magsupak-supak, di ba? O gani bisan dito sa gawas. For example sa Amerika naagi mga magsupak-supak. Di na ikatingala. Pero bisan pag dunay mga magsupak-supak, bisan pagali ang gobyerno magsupak-supak, apan ang simbahan magpadayon gayud. Kay mo kana ang gitaha sa Ginoo kaniya ang pagpanudlo, pagpakailaps kamatuoran. Muna universal, muna gitawag ni sa Catholic. Mga igala, mga ginikanan, bagasuking ti paminaw. By the way, no, alang sa mga texter nato, kung mag-text mo, pasaylo ako, dapat ako nang ipahibalo ganina pa. Dili ko makaakna ninyo, kamong mga labi na itong gahapon, kung doon ay mga nag-text, pasaylo agyo ko, kaya nga itong cellphone, wapagkitaw na ito, gipaayo, doon ay bikil mo, kalitlag palong. Nagsadiha, mapalong mo, mabalik raman pod. Pero karon inig kapalong, palong yun. Nawaan lang yun po nako gidala, no? Murag baterya siguro problema. Wa man nato pa-corrected din ang mong problema na mahigala. Agi po ning daghan putang laing giatubang.
inline gihapon sa atong apostolado sa panalipod sa pagtuo. Napasilo ako, no? Nga wa kita kaakna, no? Labi na karon kung dunay mga nag-text ron na mga listener nato, pasaylo ako, no? Di pa gyud ta makatubag ninyo, di pa nato mabasa ang inyong mga gipang text tugod kay wa tay dalang cellphone karon sa atong tulumanon. Okay, kagahapon, no, wala ta ka himo og tigom sa mga batan-on diya sa plaza, no? Tungod lagi, no, ano nag-text ko ato, naka-text pa ko ato gahapon di ay. Pero katura gyud, no? Ni Nicolay Luceños pahibalutang nga dili ta ka himo, no? Sumaong tigom tungod kay do na tay gidali pud nga tiwas nga gibuhat. Nang wala ta, no? Yan do na to'y invitasyon sa tong higala, no? Paatuon ta, no? Birthday sa atong higala, usapod sa atong guest diri sa tulumanon, si Brad John Lewin Lumanta, no? Birthday niya kagahapon. Unang moingon ko, nagka-great na ko niya sa Facebook. Baos po na ako, no? Brad John, kung daminaw ka karon, happy birthday. Wata katambong gali, no? Giinbitahan ta, no? Sa Thanksgiving dito sa Ilaa, wa lang gyud po kumaadto kinapikhan jud ko sa panahon. Sa Iloa, itong mga igsoon po nato mga kauban nga mo gyud nag-text po nato nga makalugar mo adto dito, agi ko taong kaadto, no? Sa Iloa ning wish nyong higala. O kino mga igala baga suking tigpaminaw atong gibasa ang Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Balahos pagani. Gamatod pa sa uban nga kini usa ka panan-awon. Ang ato lang ikapasiunan niini no mga higala komentaryo matalan-awon man ni o dili. Kini atong gihimong usas mga basihanan nga ang atong tinuho ang Katoliko wala masayop ni anang pagbaton og mga imahen o larawan. Yes, mga balay o bisan diya sa simbahan o balay alampuanan. Kay sa talan-awon pa lang gani gihulagway na nga ang balay alampuanan doon na gyud mga larawan. Then giklaro gyud doon na gyud dagway sa tao. Nawong sa tao. Inay nawong o larawan si Kiruben, sumnang Kiruben anghel. No, anghel. Ya musulod na diya sa itong simbahan des Katedral Tres de Polog na magdaghang mga kirubin makita na to des bungbong, di ba? Kilid. Kaya na pagpakita nga wala ta masayop kung ano nga doon natin mga imahen diya sulod. O kung doon na may gidili ang Biblia sama sa Isayas o ubang bahin sa kasulatan nga mabasa na ito ang gidili ang larawan, ato naman ang giklaro ninyo mga higala mga suking tigpaminaw nga ang gipasabot sa Ginoo ana nga dili ta magbaton og ribulto kung himuon natong Dios. Kay giklaro man sa Exodo 20 bersikulo 3 nga giklaro niya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa ubos mao na din na ang imahe niyang gisgutan o gidili ang pagyukbo niini nga kung baga kung sumadahon ginato gidili sa Dios ang pagbaton og ribulto o larawan nga himuo natong Dios nga yukbuan nato ingon nga Dios mo nagipasabot niya diha sa Exodo 23 ngadto sa 5. Pero ang pagbuhat og larawan bisan unsa basta di lang himuong Dios, dili ka na dautan, dili ka na question mga higala. Kay kung magbuhat tag larawan, dautan na dayon, muragwa man siguro tinuhuan nga nakatuman. Ngano man? Kay sa atong panginsusi, bisan ng atong mga higalang Iglesia ni Cristo diha kung mo basa ta silang pasugo magasin mo delikyat bata og obserbar sa ilang mga libro o bisan kanatong mga iksong saksi niyo ba ang ilang mga publications na may mga larawan. O ang Iglesia ni Cristo mismo naapon na sila kanang ribulto ni Igsoon Felix Manalo kana ilang founder na dito sa kauluhang Manila to na dito. Pero maingon sila kung maulagi wala man na mo na yukbo eh.
Sa ato pa okay ra ay basta dili yukbuan. Pero kanang issue pod may labot na sa yukbo, ato naman nang gibalik-balik diri sa tulumanon kung maghisgot ta og yukbo sa larawan. Nga dili tanang yukbo pagpakadiyos na ay yukbo nga pag-venerate ra, no, dili pag-adorar. Mga higala. Una nga atong gipasiuna karon kining Ezekiel 41. Pero kay dili lang kining tekstuha. Sa Exodo 25:17 ngadto 22, kadtong si Moises gipahimo niya larawan gyapon si Ruben, masig kakilid sa sudlanan kasabutan kadtong sa ibabaw ba nga daw himong halaran tong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Then masig kakilid na agi larawan sa Kiruben. Masig kakilid. Gani ningon ang Dios nila ni adto nga taliwala sa larawan si Kiruben o ibabaw ni adtong sudlanan kasabutan, dito kuno iyang presensya kay dito man siya makigsulti. Manggali sa laing bersikulo pod gitawag pod sa iyang ngalan. Do Samuel mabasa na to diya gitawag sa iyang ngalan kadtong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Kiruben sa ibabaw. Gani ila ba tong iprosesyon, isuri-suri ito nila. O ni prueba na to basta magprosesyon taglarawan gali. Basta di lang himuong Dios. Wala ka na question kay sa Biblia na apoy pagprosesyon nga daladala ng nailarawan. Kung kitang mga Katoliko, kung magprosesyon mga taglarawan sa mga santos, kung gihimo na itong Diyos ng ilang mga larawan, ako mo yun kung kasala ta o idolatry na. Pero never in history nga ang simbahang Katoliko nanudlo nga kanang mga larawan na to, mga rebulto na to, mga Diyos na. So wala ta magbaton maglaing Diyos. Kaya ang pruiba na to, kanang doktrina na to sa Santissima Trinidad, wa man giapil ang mga larawan dia. Kanang usa ka Diyos ka naa dias tulo ka persona, wala giapil ng larawan ni San Vicente, Santa Maria, San Antonio, wala nagihapil. Kaya ang Diyos sa Katoliko nga usa, malitok lang ang tulo lang kangalan. Unsa man ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala giapil ng mga larawan sa Katoliko nga gihinganlan po na sila Diyos. Wala mga higala mga suking digpaminaw. Kung doon naman tayo pagyukbo kanila, kana pag-venerate lang, pagtahod lang, pero dili na pagpakadiyos mga higala. Kaya ako na laging giingon doon na superlative degree ang king yukbo o pagsimba. Mga igala mga tinahod nga tigpaminaw kung atong basaho ng 2 Hari 18:4. Matod pa diri no? 2 Hari 18:4. Gipangguba niya ang mga halaran didto sa mga bungtod o gipamuka niya ang mga haligi o gipamutol niya ang mga tukon nga giisip nilang sagrado o gilumpag ang larawan ni Aserah. Gidugmok niya ang halas nga tumbaga nga hinimo ni Moises kay tungod niadtong panahona, kay hangtod niadtong panahona ang katawhan sa Israel nagsunog man og insenso ingon nga halad niini. Ginganlan ni kininilag ni Hustan o Nuhistan o Diyos sa ka Diyos. Mga igala nga nung gibasa na to ning 2 Hari 18:4 kay mo ni prueba nato. Kadto bang bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ni Moises? Katong mabasa nato sa Números 21:4 ngadto 9. Nga gipahimo og larawan sa bitin nga tumbaga si Moises sa Dios. Ang Dios mo nagsugo niya mo ni prueba na tong dili daw ta na paghimog larawan. Gani larawan as bitin pagyud, di ba? Mo ni usas gigamit na to.
gani nagmilagro ang Dios ginamit tong maong larawan sa bitin ngano ba? Mo ni prueba po nato nga ang Dios di ay gamhanan kay nga tanan, pwede di magmilagro ginamit ang larawan. Ang Dios nga espiritu nagmilagro pero iyang gikasangkapan ang larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo ni Moises. Kay kung lagbasahon lagi nato ng Numeros 21:4-9, ang istorya gud niadto nga kadtong mga Israelitas nga bagulbulan, sige silang bagulbol taliwala sa mga milagrong gipakita sa Ginoo atong gikan nila sa paggawas nila sa Ehipto ba, kuyog ni Moises. Dala ni Moises ang katawhang Israel gikan sa Ehipto. Daghang mga milagro gipakita sa Ginoo pero taliwala sa mga milagrong gipakita sa Ginoo, ang mga Israelitas sige lang gyapon bagulbol ngadto ni Moises. Una nasuko ang Dios, nasuko ang Ginoo, gipadalan sila mga bitin o mga halas, gipamaak sila isip kasuko sa Ginoo, gipakita po sa Ginoo ang iyang kasuko nga bisan pagalit taliwala sa mga milagrong gipakita niya, sige lang gyapon bagulbol ang mga tao. Ang mga Israelitas mo nang gileksyonan sila, gitagaan sila leksyon sa Ginoo, mo nang gipamaak sila mga bitin. Mo nang kung dito maundang og pamaak nila mahurot sila kamatay. Basahan ragon ninyo na as Numeros 21. Mo na nga unsa may ilang gihimo, wala sila modritso og ampo sa Ginoo, kay maulaw sila, kay gisilutan sila sa Ginoo mo nang gipamaak sila mga bitin. Maulaw sila modritso og ampo sa Ginoo, kay balo man silang nakasala sila, pinagi silang pagbagulbol sa Ginoo. Mao na niadtong higayuna maulaw man sila modritso sa Ginoo og ampo, unsa may ilang gihimo niag-ampo sila ni Moises. Ilang giampuan si Moises, mo gali po ni prueba nga di daw ta na mag-ampo ta og bala ang tao. Pero kinahanglan ang atong pag-ampo og bala ang tao, igura po ta mo hangyo sa iyang intercession paingon sa Dios. Ilang po nato hangyo ng balaan ingon nga Dios. Kay katong paghangyo, samdi ng hangyo, di ba ampo? Na mag-ampo ta, di ba mangayo man tagpabor? O mo man na nag-ampo man tong mga Israelitas ni Moises nga naman. Kay ilang gihangyo, pangayo ag pabor si Moises ni atong higayuna nga siya mo'y moampo nga to sa Dios. Nga ilang gihangyo si Moises nga Moises. Kay duol man ka sa Dios, kay buutan man kaniya, masinumundon man kaniya, be tabangi mi, iampo mi. Hangyo ang Dios nga wad-o ning mga bitin, muundang nigpamaak namo, kay kung magsigi ni sila pamaak mahurot mig kamatay. O gani prueba nga di dautan ng muampo tawag balaan, nga hangyo nato ang balaan nga muampo sa Dios. Pero duha ni kaklaseng mag-ampo ta ha. Mag-ampo ta sa usa ka pagkamao sama sa Dios tungod kay gamahanan siya. Lahi po ng pag-ampo nato sa Dios nga kana bang mosalig ta niya tungod kay gamahanan siya nga gikan niya ang milagro, gikan niya ang gahom. Nag-ampo ta nga tungod kay Dios siya, no? Tungod kay gamahanan siya. Pero kung mag-ampo ta, ni anang klase sa pag-ampo, ipahinungod na to na sa balaan o sa larawan ba, adili po na maayo. Kung mag-ampo man ta og santos o balaan nga tao, ang atong tumong lang nga iampo po ta nila. Igor at taghangyo nga iampo po ta nila nga to sa Dios. Dili na daotan. O bitaw na diya sa atong pag-ampo, labi na magrosaryo ta, kung hisgutan gali ang santos, sama ni Santa Maria, mayong tag Santa Maria, iampo mo kami. Kung anong mayong matag iampo, kay wa man ta magtuo nga si Santa Maria Dios. Magtuutang si Maria, Santa Maria, makatabang ra nato, pinagi ra po siyang pag-ampo. Nga atong mga pag-ampo, iyang dadon, o sa mga santos po uban, ilang dadon nga to sa Diyos nga atong mga pag-ampo. O na ba, ipaagi na to nila. Kaya nagtuutang ang ilang manggong mga pag-ampo, dako kay kahimuan tungod sa ilang merito, tungod sa ilang kabalaan. Naghihimo na to silang baker. Mo itong gihimo sa mga Israelitas, mo man ilang gihimo nga gihimo nilang baker si Moises nga siya mo'y nag-ampo sa Dios nga wad-on lagi itong mga bitin. Og tuod man mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, gidungog ang pag-ampo ni Moises nga ang iyang gipangayo sa Dios dili para siyang kaugalingon, kundi para ni adtong mga Israelitas. Iyang gihangyo ang Ginoo nga wad-on tong mga bitin. Pero ang tubag sa Ginoo lahi. Ingon ang Ginoo nga paghimog larawan sa kabitin nga tumbaga o ibutang kini sa katukon. Ang mutan-aw ni ini dili mamatay, maayoy noon.
Nabisan pag napaakan kag bitin, pero mututok ka atong larawan sa bitin nga iyang gipahimo ni Moises, maayo ka. Di ka matay. Unang nagmilagro ang Diyos ni adtong higayuna, pinaagig larawan. Ang Diyos mo ay nagmilagro, pero iyang gigamit ang larawan sa bitin nga tumbaga. Mo po na example nga, diya sa mga milagro po pinaagig larawan. Wala ta magtudlo kakitang Katoliko nga kanang larawan nato mao'y nagmilagro nga gikan sa larawan ng gahom dili. Wa magtudlo ang simbahan na. Kung doon na may milagro pinaagig larawan, ang Dios mo gikanan sa gahom, no? Ang Dios mo ay nagmilagro, gihimo lang kasangkapan ang larawan. O po na nahitabo niadto sa panahon ni Moises. Muna'y puriba pod nga dili daw ta ng larawan kay ang Dios may nagpahimo ato. Mga higala nga nung ato ning gikutlo, no? Gisubli ni, girefresh diri sa tuntulumanon tungod kay gibasa man gud nato ang 2 Hari 18:4 nga ang larawan sa bitin nga tumbaga nga ang Dios mo ay gapahimo ngadto ni Moises. Siya ra po'y nagsugo nga gub-on ra po to. Ipaguba to. Nga naman kay gipaka-Diyos na mas mga tao, siguro nagtuo sila kay nagmilagro god. Nagmilagro man, kay igo ra god mututok tong napaakan og bitin, na di siya mamatay, na wa di magsilbi ang kalala, noon ang Diyos. Ay ang gahom, bisan pag-unsa ka lala diha sa pinaakan sa bitin, o unsang halas sa diya makapaak ni mo, basta gahom ng galis Ginoo, maayo ka, maayog yung ka. E gamhanan man yun ang Diyos. O to, katong bitin nga tumbaga, gamilagro man, kay gihamit man kasangkapan sa Dios nga di mas sila mamatay bisag napaakan sila bitin. Kuna mga tao po naghinubra ilang naghimo nilang Dios tong larawan sa bitin nga wa man untay instruction ng Ginoo nga himuong Dios to mo nang nasuko ang Ginoo. Wa man ko mag-ingon ninyo nga kanang larawan nga bitin nga akong gipahimo ni Moises, wa ko mag-ingon ninyo nga himuon ninyo ng Dios. Pero gihimo man yun ninyong Dios. Ang prueba ginganlan nila ngan sa Dios nganlan nila og nuhistan. Gihalaran pag yung insenso mo ni buhat sa mga pagano niadto. Katong maghimog ribulto, maghimog baka din maghalad og insenso, imo man ilang paagi basta himuon nilang Dios ng larawan. Hilaran nila insenso din nganlan ngalan sa Dios. Unang gipaka-Dios nila nga wala man ta instruction ng Ginoo nga himuon tong Dios. Ang Diyos, iguraga pahimo. Pero wa siya moingon nga himuan ninyo ng Diyos. Nya kay gihimo man yun nilang Diyos, mga tao. Mo nang gipaguba niya. Mo ni prueba mga higala nga wala masayop ang tinuho ang Katoliko sa paggama og mga larawan. Basta di lang himuong Diyos, mga higala. Mo na ang Katoliko agin manudlo nga kanang mga larawan himuon atong Diyos. O na kung doon na manggalit naghimong pagyukbo, pagtahor ramot pasabot anak, pag-venerate ra. Tungod kay sila angay i-venerate po, tahuron tungod kay gama god sa Diyos sila, mga higala. Okay no, mga higala, og di mo ganahan nga magsakit-syak kita diri sa tulumanon, ngayon ko pasaylo ako. Gitaghaan lang yun ako kinabuhi ang atong tulumanon karon. Sila pa kining on fire ba? Si Veritas gud na higugma gyud sa panalipod sa pagtuo. Duha man ning kaklase gud ang mapadayag ta sa atong pagtuo. Pinagi sa hinay nga pagpamulong, pinagi usab og kanang pagsyagit. Gani kung basahon atong Biblia ato magyong masabot nga kadtong mga apostol siguro sa una bisag panaghap rin nato pero dool gyud tinuod. Kay kato sila labi nagdaghang mga tao gali maminaw. Nagtuog gyud ko nga magsigit-syagit yun sila magsangyaw. Nga naman, matabang ni mo ginay istorya na og daghang kayong tao? Ya, wala pa'y microphone sa una, dili press karon nga na microphone, na radyo. Pwede ko diri maghine-hine rag istorya, di ba? Okay, na naman tayo loudspeaker. Pwede na tayo microphone. Pero sa una wala. Pero naagyo tayo mabasa po na nalimot ko sa teksto nga magsangyaw sila sa una, syakit yun. Ano naman, labi nagdaghala, di na mo isyakit, dili madunggan.
Ako lang po nang gipadayag ninyo ba, kay basig maingon mo nga inyo kung hukman ba si Veritas, o magsangyaw, magsikit-syagit, ya. Sige nyo kung ingon nga, ayaw ana Veritas. Sa good po, kanang ma-express na to itong pagtuo, no, nga on fire yun, naagyod ang kainit. Naagyod ang diwa sa espiritu sa kadasig, kainit manghigala. Mapakita na to diya sa atong pagpadayag nga tungod sa atong gugmas pagsangyaw sa kamatuhuran, mo nang mapadayag na to gingon ini mga higala nga tinahod nga tigpaminaw. Ug di mo ganahan nga isyagit na to ang kamatuhuran, amo ingon ko pasayloan ninyo sa Veritas mga tinahod nga tigpaminaw. Siguro mo ingon mo, Veritas, na ba'y laing sita sa Bibliang mabasa na to gawa sa imong gibasa na? Nga dili lagi dautan ang larawan basta di lang ilhong Dios. Anaa, no? Sa Oseas Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 3. Pero sa di pa na ako nabasahon, muhatag sa ako ninyog duha ka sitas, kana bang prueba po na to ba? Nga ang Dios masuko, ang iya yung gidili, o kung doon naman siya mga tao nga nahinawaing siya o nasuko ba siya kay dili maayong gipangbuhat, kung magiskot gali og rebolto o larawan, ang iya yung kasuko, ang iya yung gidili diya sa larawan, kana yung ilho na tong Diyos. Yukbuan na to ingon nga Diyos, muro yung nagidili niya. O kining duha ka sitas nga unahon na ko ron pagbasa, mga sitas ni prueba nga unsay mga ehemplo diri sa Bibliang mabasa ba nato nga ang Dios nasuko aning klases mga tao kay ang larawan o rebolto ilag yung isipon nga mao na Dios nila. Ang tuyo ang ako ning basahon aron pagkumpara, aron pag-qualify ninyo ba, pagpalahi manghigala kay ang ubang mga igsuon nato nga nagpatuong Kristiyano ilang akusahan ng Katoliko nga nasayop lagi anang yukbo sa larawan. Kay gipakadyos jud kuno ng larawan pinagis pagyukbo dili na mao manghigala. Kay dili tanang pagyukbo pagpakadyos. Kunya diri litra por litra gyud mabasa gyud sa Biblia kini mga tao nga gikasuk-an sa Ginoo nga nasuko ang Dios kanila tungod kay giisip kanila nga kanang rebolto mao gyud Dios nila. Pero ang Katoliko bisan pag utingkayon ang mga pagtulon niya gikan pa ni atong unang siglo hangtod karon wa gyud magtudlo nga kanang larawan maoy Dios. Una nga dili nato ipakasama unta ang mga Katoliko sa mga tao nga gisaway o gikasuk-an sa Ginoo kay sila klaro gyud nga nag-isip sa rebolto o larawan nga mao gyud ilang Dios niya. Ang Katoliko wa man magtudlo niya na mao nang dili unta nato ipakasama ang pagtulon ang Katoliko ni ining mga tao nga nasuko ang Dios kay ilang gipakadiyos ang larawan. Ani basahon ko ning duha ka sitas mga higala mga tinahod nga tigpaminaw ang prueba. Naani upat man pero duha lay akong kutloon. Isaias 44 tudling 17. Ug ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios. Sa manang Dios mga higala, sa di pa na ako ni padayo na sa 1 Corinto 8:4 sa maayong balita Biblia, no? Akong usbon 1 Corinto 8:4. Ang Dios nagrepresentar sa butang dili tinuod. Ana bang gituhuan nimo nga mao nang butang nya di tinuod mao na. Sama na mo yung kagpusil-pusil kay di tinuod pusil, doktor kay di tinuod doktor, tarak-tarak kay di tinuod trak. Kanang Dios bod giisip nimong Dios nya dili tinuod Dios, mao na Dios. Nya kanang larawan nato sa mga Katoliko, larawan nato mga Katoliko dili na Dios kay wa man na isipan natong Dios. So dili na Dios. Kuni akong ipadayon ni Isaias 44:17. Og ang sobra ni ini himuon yang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya og musimba ni ini, no? Timaniha nga kini example ni sa mga tao nga nasuko ang Dios kanila tungod kay giisip nila nga kanang larawan o rebolto mao gi ilang Dios. Nya dili man na ang Katoliko nga pagtulunan. Pero ako lang ning basahon isip prueba nga lahi gyud ang Katoliko ug lahi po ni mga tao ang gikasuk-an sa Dios sa ilang tratamento sa larawan nga dili mao. Ani akong usbon og ilahos na ko pagbasa. Isaias 44:17.
ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios, muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Tanawa? Ikaw mo'y akong Dios. Nya pagtulon ang Katoliko ba ni dili oy? Bisan pagbasahon nato ng mga librong Katoliko ug kanang catechism book na to, CCC, Catechism of the Catholic Church, ako nagbasa ko ana, wa man gyud ko'y nabasa nga nagtudlo ang Katoliko nga kanang larawan Dios na. Pero kini klaro ka ini. Muna nasukuan ang Dios aning klase mga tao, kay ang larawan mo gihimuon nilang Dios. Pero ang Katoliko mga higala, wa gyud magtudlo nga kanang larawan Dios na. Napa diri sa Josue 23:16, no? O ni laing ehemplo nga dili maayong buhat, pero akong iklaro ninyo, wala ni gihimo sa Katoliko. Iyon diri, apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, no? Josue 23:16 niya. Kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios og muyukbo kanila, no? Timani kining yukbo diri nga gipasabot. Yukbo ni nga nag-ila nga laing Dios. Moalagad sa laing Dios ug muyukbo kanila nan silutan kamo niya hangtod nga walay usad kaninyo mahibilin. Niining maayong yuta nga iyang ihatag kaninyo. Na mga ighala. Then sa ako nilang pong dugangan sa Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Diyos nga baka. Kay ilang giisip mo itong baka god nga Diyos. Munang nahimong Diyos. Og miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Now, ilamang gituis ang kamatuoran nga ang Diyos sa langit mo ginaghimo atong milagro dito sa Ehipto. Pero katong mga Israelitas lahi ang panguna-hunao nila. Nga katong baka kuno mo'y nagkuan. Mo'y hinungdan nga itong nagkuha nila sa Ehipto na ilang giusob ba ang kamatuoran, ilang gilubag ang kamatuoran nga ang Diyos mo'y responsable nga na-liberate sila dito sa ilang kaulipnan sa Ehipto, pero ilang ipasangil katong baka kuno nga Diyos. O nagbuhat sila Diyos nga baka og miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Motong nakadautan na tong ribulto nga baka, kay gihimo man nilang Diyos, giisip man nilang Diyos, mo nang na Diyos to. Pero kanang mga larawan sa Katoliko no mga igala, wag na itudlo sa mga pare. Wag na itudlo nga kana Diyos mo nang dili na Diyos sa ngatong mga larawan. Ug basahon nako mga higala ang Oseas 14:1 ngadto sa 3 mo ni, no? Litra por litra gyud sa maayong balita Biblia nga hubad. Litra por litra atong mabasa nga dili gyud maayo. Ang dili maayo di as larawan kanang isipon nimong Dios. Pero kung di lang nimo isipong Dios, litra por litra mabasa nato diri sa Oseas 14:1 ngadto sa 3 sa maayong balita Biblia nga dili dautan ang larawan basta di lang himuong Dios. Aniya Oseas 14:1 ngadto sa 3, balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya. Pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Unig awhag dis pagbag-o ba? Murabag panitan ikaw karon do na kay giawhagan nga igsuo nimo imong ingnan no ipagbag-o na. Den saad is Ginoo nga mo na himuon nimo. Di na ka mubuhat og dautan. Oning tekstuha, Oseas 14:1 ngadto sa 3, balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo, ingna siya. Pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa ilang mga kabayo ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Sumo ni mahigala lig-on kaayong prueba nga diya sa pagsaad nato sa pagbag-o tubangan sa Ginoo,
Inanglan dili na ta mubuhat og daotan ug usa sa dili na buhaton sa tao, giingon no, dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. So kung doon namang gali binuhat sa atong mga kamot, o kung magbuhat tag larawan, di lang nato isipon nga Dios. Mao ra gyud daotan kanang pag-isip nga Dios. Pero ang pagtulon ang Katoliko mga higala, wala gyud pisan pag unsang kuana. Librohang Katoliko basta opisyal lang, no? Kanang mga magisterial teaching sa Katoliko wa gyud pagtulunan nga nag-isip sa larawan ingon nga Dios. Unang wa ta kalapas og idolatria mga higala. Kay ang dautan lang lagay sa larawan kung kini himuong Dios. Kay pagbato nam naglaing Dios. By the way no mga higala, naa daytoy higala na tong dili Katoliko nga kana ko nung Exodo 20 kana bang napulo ka sugo. Giusob ko na sa Katoliko kay ang larawan ko no diha gi-erase. Ang mabasa lang kanabang sa atong katikisem ba, katiketical formula ba, nga wala na hisguti ang larawan. Katurang giingon dito, ayaw pagbato ng laing Diyos. Then, gidilit ko sa Katoliko, isip limbong, kanang mga larawan. Mga higala, di taw na delisyon. Wala tayo gidilit. Kung basahon ng katikisim book, duha kahanay ng pagpadayag sa sugo sa Ginoo. Una, kanang gitawag og katiketical formula nga dunay kanang gisummarize pagmubo, lahi ng summary, gisummarize o gipangmubo. Lahi po ng kanang detailed yun nga kanang biblical version. Kung may biblical version, naara po diya sa katikisim gipadayag, na wala to gidilit tong gidilit pagbuhat og larawan basta himuong Dios. Naara gihapon na mahigala bisan pagbasahon gali nimo ni akong Bibliang Katoliko diri kining version, Catholic version. Wala man na idilit ng pagdili og larawan nga basta himuong Dios. Wala gidilit sa Bibliang Katoliko mga higala. Wala gidilit. Lahi ng biblical version nga pagparehag, lahi po ng katiketical version. Magisgot galit ang katiketical version gisummarize. Kay kanaagong larawan diha nga gidili pagyukbo, mausama na sa giingon sa Ginoo sa verse 3, pag-ingon niya nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mausa na, masumada na diha sa verse 3 ngano man. Kay kung maghimog og kag larawan, then yukbuan nimo ingon nga Dios, pagbato naman naglaing Dios. So sa ato pa kanang paghimo og larawan nga isipon natong Dios, madugtong na o mausa na to na sa mga pulong dias verse 3 nga nagkanayon. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mao na nga sa summary o sa katiketical formula, wala na ibutang ng larawan o gidili ang pagyukbo kay giusa naman diya sa verse 3 nga giingon ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Wala taw na gidilit. Kaya bisan pagbasahon na to diring Bibliang Katoliko, mga higala, wa man gidili ng paghimog larawan basta himuong Dios. Wa na gidilit sa Katoliko bisan pagtan-awon niyo ng Catholic version, di ba? Wala mga higala. O kana lang sa katiketical formula mo na makaingon mo nga gidilit. Una nakaingon mo limbong, pero wa tamang limbong diha. Kay lahi ng katiketical formula gipang summarize na, gipang mubo na. Kay formula god, di man dautan na mag-summarize ta, no? Kaya diya guys sa eskwelahan na may mga pagtuon o presentasyon nga duha ka klase na ay summary presentation na apoy detailed presentation. Bisag kana galing Apostles' Creed na to na ay minubo na apoy tinaas. Kanang katiketical formula nga ilang gibasa, nga munang nakaingos lang ng limbong Katoliko kay agminubo man to nga version. Nga katong pagdili sa larawan nga kanang maghimo kag larawan ingon nga Dios. Giusa naman na sa pag-ingon dias bersikulo 3 sa Exodo 20 ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mausa na diha. Muna sa minubo nga version, mo nang wala na tong larawan og yukbo kay giusa naman diha sa verse 3 ang pagsabot. Pero kung detailed version, basahan ng Bibliang Katoliko kung gikuha ba na, giwala ba na. Bisan pag diya sa katikisem nga libro, gihulagway man ang duha, mabasa man ng detailed version o kanang abbreviated version nga kanang katiketical formula na man na bisan pag tanawon nimo sa katikisem nga libro. Di ba naa duha ka version diya, minubo nga version,
og kanang detailed version nga kanang naagis Biblia. Wa taw na i-delete sa Katoliko oy mga higala. O kino mga higala sang litapikin man natong oras. Nailaing hisgutan nato karon. Kini nahibiling minutos. Mahitungod ni siya sa issue ba no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Mahitungod ni siya sa kanabang paghingalan o pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay doon ako nahinabi diya sa internet nga ang iglesia kuno sa Dios o kanang iglesia ni Kristo nga mabasa sa Biblia. Munang ilang gibiyaan kuno ang Katoliko kay usa sa hinungdan kay gitawag na kuno sila ingalan. Kay dias Biblia, kinanglan ang itawag sa iglesia kan arag yung naa kuno sulod sa Biblia. Nya kung nganlan na kuno sila ingalan, mawala na kuno ang pagkatinuod sa maong iglesia. Kay ginganlan mong kuno Katoliko, giilisan mong kuno ngalan ni Kristo o ngalan sa Dios, mo nang nawala na kuno pagkatinuod sa Katoliko. Mutuo mo niya na mahigala. Ako di ko mutuo. Nga naman. Kay ako no, muhatag ko niyong example. O bisag ka ng, ako sa akong kagalingon ay ako muhatag og laing example nga kanang nasa Biblia. Ang ako yung pangalan ay Silbert Dondoyano. Pagkatao nako, gianggaan po kog Bobby. Nakaroon ng pangutana, Silbert magyud akong ngalan, dan gitawag po kog Bobby. Ang pangutana karon si Bobby ba o si Silbert, lain-laing tao o usara? Mga higala usara oy. Nya karon kay naamang ko'y kulsan nga Veritas. Nya karon sa laing pagkaistorya pod. Kay gihinganlan man pugog Veritas. Karon si Silbert ug si Bobby ug si Veritas lain-lain ba ng tao? Tulo ba na kataong lain-lain? Dili oy usara na. Si Silbert gihinganlan mag Bobby iyang angga. Nya gihinganlan pod sa radyo og Veritas. Dili na tulo ka taong lain-lain usara. Piisan pagpila ka ngalan diyang himuon basta ang gitumbok usara gyud na. Mao na nga kanang iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios des Biblia, usara man na, di man na lain-lain. Gihinganlan na og Katoliko ni Obispo Ignacio niadtong 110 AD. Dili na lain-lain usara na ka iglesia. Nya kanang pagngalan pud og Katoliko dili na pag-ili sa ngalan ni Kristo. Kay lahi ng personal name, lahi po ng descriptive name. Ikanagong paghingalan og Katolika sa iglesyang gitukod ni Kristo, ambot ipasabot ana nga ang iglesyang gitukod ni Kristo adunay kinaiyas pagka molukop sa tibuok kalibutan kun universal. Una kay mo man meaning ng Catholic universal. Una nga wala masayop si Obispo Ignacio sa iyang pag-ingon nga ang iglesyang gitukod ni Kristo tawgon nig Katoliko. Wa siya masayop kay tinuod mo po ni gusto ni Kristo. Asa man na mabasa mga higala nga ang gustong itawag sa iyang iglesia o sa balay. Kanang dili man yang ngalan yang gisgutan diri, although pwede ngalan kay siya may gatukod. Sama sige isgutan ni San Pablo sa Roma 16:16 mga iglesia ni Kristo. Kay si Kristo may nagtukod. Pero kanang yung gikan sa baba ni Kristo, ang gusto gyud ni Kristong itawag sa iyang simbahan, dili iyang ngalan gani. Ang gustong itawag niya sa iyang simbahan kundi kanang adjective, kanang dili personal name kundi kuan kanang adjective kana bang unsay kinaiya sa iyang simbahan. Ani basahon ko mga higala sa Marcos 11:17. Diri gyud mabasa ang gusto ni Kristo unsay itawag sa iyang simbahan nga gitukod. Mark 11:17 sa King James Version akong basahon mga higala. King James Version of Mark 11:17. And he, Jesus, taught, saying unto them, Is it not written, My house will be called of all nations, the house of prayer?
but ye have made it a den of thieves. Ang balay sa Dios o ang templo mga higala gihimo magong merkado o murag taguanan sa mga kawatan sa mga tao. Mo nang giingnan sila sa Ginoo, di ba nasulat man na nga ang akong balay, by the way unsa man ning balay sa Biblia. Kining balay god duha ang buti pasabot ani balay nga nagpasabot og templo o kanang building. Then kung basahan po nimo sa 1 Timoteo 3:15, no? 1 Timoteo 3:15, ang balay po nagpasabot og simbahan sa tupa iglesia. Sa ato pa, pag ingon ni Kristo, ang akong balay, mahimong kanang balay alampuanan o building, mahimo sang sabto nato nga ang simbahan o iglesia. Nga sa ato pa, sa pag-ingon niya diri, my house o ang akong balay, sama ras na ingon siya nga ang akong simbahan, pagdanganlanhan ingon siya, paggatawgon, shall be called. O shall be called, paggatawgon ang akong simbahan o balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal o Catholic mga higala. Mo manggali ka ng kang Ilisuriano nga grupo, gihinganlan po naron og Church of God sa bana worldwide o international. Kanang international parehas nas pag-ingog Catholic kay universal o alang sa tanang kanasuran. Yan kana pong napoy Church of God doon nga kanang worldwide, kanang kang Willie Santiago, nagikan man na sa dating daan si Willie Santiago, kanang iyang grupo lang ginganlan pong iglesia sa Dios worldwide. Yang anong ginganlan na nilag worldwide? Kaya nagtuo sila nga ang simbahan ni Kristo alang sa tanang kanasuran. Kung anong masuko sila nganlag Katoliko ang gitukod ni Kristo, ngayon lamang galing gigamit ng worldwide o international sa paghingalan sa ilang grupo mga higala. O na nga ayuhon da nato mga higala sabot ba ng kamaturan? Nga masuko tas Katoliko nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nganlag makailapon nga mo man ay gusto ni Kristo ana sa Mark 11:17 na ingon siya ang akong balay di ba nasulat man na paganganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Catholic mga higala. Mo na niadtong 110 AD si Obispo Ignacio mo'y unang migamit anang pulong Katoliko isip katumana na sa gusto ni Kristo nga ang iyang simbahan o balay o ang iglesia nganlan og alang sa tanang kanasuran. Muna nga wala masayop si Obispo Ignacio sa paghingala ni atong 110 AD nga Catholic ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga adunay kinaiyas pagkamakailapon. Igo ra natuman ang giingon ni Kristo nga nganlan og alang sa tanang kanasuran iyang balay o simbahan. Muna nga nahimong instrumento nga matuman na si Obispo Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo sa Antioquia mga higala. Okay mga higala, kasubukong di na takapadayon kaya wala mataigong panahon. Hinaot nga nakuha ninyo nga itong programa karon na katambog hapon. O pasailua kung doon na ko'y mga pulong na luwatan dirhing kamon na sakitan. O tuna pa'y wana tumahisgutan in line sa atong topiko. Okay, samas na andan na kumuingon sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga higala sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag, Dani Luod ug Taxi Lumba, sa tanang mga amigo nato dinhi sa Remendi Pollock, pinanguluhan sa atong maabtika manager. Kining ubos yung higala, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man,